Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. Hi guys, welcome back. Today is February 6. So karon guys is birthday ni Lula. So nako karon sa Palawan Pawn Shop kay mag-claim ko sa kwarta nga padala sa kong agaw. So kuyog nako karon si Evit. So abangan. So guys, naapuday mi diri karon guys kay mamalit mi sa balloon para sa decoration sa birthday ni Lula. I-surprise din na mo si Lula unya guys. Yahang birthday kay dili man gud mihilig si Lula maghanda-handa sa iyang birthday. So amo ang naplanuhan na i-surprise na mo si Lula sa iyang birthday. Adto ni sa babaw guys. Ina. Sige dalang tuwang. Okay. Kuara mo may gawin dito. Ha? Ito may kuara. Unsa? Okay. Ano na? Ang pagkuan na mo. Bisa ko motingon kay. Vlog ka? Oo. Vlog is life na eh. Sige, kita po itong naslang nasod. Palagon sa kalisod ang tuan. Dianan ah. Oh, hi, pud mo diha oy. Seryoso kay hugnaong. Lagi. Kumbate. Ang nakon. Ang kagamay. Charois kada adlaw saka dire. Ay. Sana hapit na may makuyapan. Sana may sa silong ilang Lula. Silong ubos di eh. Busog ka pa itong isda. Mama! Yes. Banana to naong ba? Ang naong. Pangilong. Happy birthday! Happy birthday!
birthday. Uy! Ang birthday celebrant. Ayaw nagsak. Ayaw nagsak kay Manlok na. Hello. Hi. Kamu ko sinira diri oh. Tara. Taliday. Ah, dupita la. Katong dakpon. Wala na. Ha. Lakaw na. Luli ko kuan maybe lang adjust lang. Kawat mo maybe. Hello. Lo. Hi sa hi. Bili ron ako dai. Lolo na milo siya ang kuan. Type 1. Daanan. 834. 834. 834? 9741. Sus ba daw? Relax sila. Disco! Ah, disco. Disco. Ay, hilak na. Cry si Lula. Hilak pumigapilan eh. Ano lang ako, disco na lang. Ano tayo, hilak mo lang. Hilak. Hala, pating cha-cha. Hilak sila. Nagkamulo pa pud sila og kuan guys, decorate sa mga balloons. Mga kugihan kini ako mga bagong hire nga coordinator. Mga coordinator na bagong hire.
guys, nag-andam na mi kaya mong pagawsan si Lola. Lighter! Lighteri daan. Diri ka dapit, Je. Alehe, Je. Stipot na ka diya, ah. Okay, 1, 2. Ayaw. Ayaw. Copyright ta. Okay, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola. Kanta balik. Happy birthday to you. Happy birthday, Lola. Blow. Ayo ba? Happy birthday. Picture ka, Lola. Di asa si Lola. Tong isa ko, Aji. Ikot ra ba na? Ji, tang-tangan. Ikot, Ji. Iba. Toyong. Dili. Oh, sige. Balik. Jadi sa tunga me. Tunga lang. Okay, 1, 2. Smile. Sibong kamay. One. Sige. Ako me. 1, 2. Hawa na, Je. Kopilon. Kamu picture. Picture. Okay, 1, 2, 3. Oh, sunod dali. Pictorial. Okay, 1, 2. Ayaw sa pawas, Lula. Okay, 1. Manoy, Ate Mayra. Dali, picture. Kuya, siwang. Dira mo. Okay, 1. Pag sini na. Okay, 1, 2, 3.